So, ang ato challenge karon kay Tagalog English challenge. Parts of the body. So, akong i-Tagalog din, i-answer ninyo kay English. Ha? Paminaw mo! Sige. Una, Dre, Terence. Unsay English sa tiyan? Tiyan. 1. Ay, by the way guys, kung maka-answer gani kay ang among premyo kay Balanghoy. Mapa may budget sa Balanghoy lang sa ha. Sige, unsa man English sa tiyan? 3 4 5. Sige, dira, ikuan mo na, imod-mod. Na. Kuan. Balikat. Balikat. 1 2 Shoulder. Shoulder. Ansa? Okay, kaon, kamuti. Kuha ni ka man pakita. Na, so next. Shoulder. Siko. English sa siko. 1 2 3 4 5 pa. English sa siko. English sa siko. 1 2 3. Sige, surrender na siya. Ikaw, siko. Siko ng elbow. Elbow, correct. Kaon. Sana online ba lang? Si Dada. Pusod. Pusod. 1 2 3 4 5. Ikaw na lang. Sana, digari Jen. Pusod. Wala, oy, maka-answer dyan niya kaya nag-eyeshadow. 1 2 3 4 5. Wala. Huwag tang nag-eyeshadow. Terence, English sa pusod. 1 2. Ano sila itong sa nano? 3 Wak! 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 5. Ikaw kira. Pusod. Ayan. Tiyan. Dele. Ikaw. Pusod. Pusod. Ikaw, Ulrich. Pusod. Wah, sige. Ikaw. Ombilico. Ha? Ombilico. Pataka. Pusod, umbilico. Sige, ikaw andang. Ikaw andang. Ikaw matilas na no. Ang pusod guys is navel or belly button. English sa pusod. Tami. Sunod. Pisngi. Cheeks. Okay. Kaon Balanghoy. Kili-kili. Kan. Nang power ba? 1 2 3 4 5. Sige na, sunod. Wa man gimusmus si Dudong. Kili-kili daw, English kili-kili. English sa kili-kili, nano man? 1 2 3 Wala, tiyan ko no. English sa puso, aw sa kuan, kili-kili. Awaga?
Baka ba? Dire. Ikaw, Day. Arms. Dire. Umod. Ikaw, Pulrets. Ako kumawasan, sir. Ikaw. Underarms. Pwede man siguro na, no? Armpit. Armpit. Sige. Okay. Kaon. Malanghoy. Tuhod. 1, 2, 3, 4, 5, peng. Uy, ang tusoy kay ini. Tuhod. 1. Ni. Oh, sige. Correct. Oh, balangoy. Ikaw, diri. Hita. English sa hita. Diri dong, isuwag dili ka makita. Luusa la sini pusa kay wa. Luusa. English sa hita. Mon. Sige, mumod. Ayaw po din iumod pag-asawa na dong. Oh, hita. Hawa dong wala. Ito na kasluso. Hita. 1, 2, 3, 4, 5. Hawa, pinggoy. Ikaw, hita. Oh, sige, umod. Nabi ni mga pusaha, ganahan mo sige umod. Sige, ikaw, hita. 1, hita. Oh, sige. Lain yung anak. Hita. Ng stay. Umod. Iumod ha. Sunod. Ikaw dang. Hita. Paa. Ha? Dili. Umod. Ikaw, hita. Hita, oy. Ang hita kay tay. Ha? Tay. Happy to ako. Sunod. Ko? Oh. Imamad dong. Sunod. Diri dong. Dib. Diri dong isuwag na. Dib. Diri ba? Dib. Idib. Tusok. Si Dib. Dire. Oh, imusmus. Imusmus ko no. Ikaw kira, hita kuan. Kanang dib. Kusok. Dira sige. Umod. Ikaw day. Ay! Hala natagak. Kuan ni butangi. Sa dib. Dib. Cheese. Oh, yalla! Wow! Bakit ikaw magbalangoy? Sunod Pulrets, baba. Dini ba? Suwang. Unsa man na? Suwang. 1. Oh, sige, ikuan. Ikaw aning. Nay, ali nay. Baba. Oh. 1. Dili. 2. 3. 4. 5. Ba, shake basi mo mata nga aping man ang shake. Oda. 1. Baba, dini. Unsa na? 1. 2. Sungay. Hey, bako sa na. 3. 4. 5. Ikaw. Kay ba maga ka? Chin. Ah, correct. Kaon balanghoy da. Balakang. Ikaw dong, balakang. English sa balakang, ha? Hay damang. Muswas. Balakang kuno kay damang. Ikaw, balakang. Wala tiga. Dati is kumuha talaga siya.
Kaluoy, kaya mo sa kakao sa balangoy. Kaya mama sa kaano sir, nagkuha ito sa ikaw balakang. Kana. Giko na lang. Ikaw day, balakang din, hindi ba? 1, 2, 3. Ikaw. Loh. Balakang. 1. Sakrum. Kuha na lamang. Sakrum. Hoy, asa na nanin sa pag-iri sa akin? Yan, mag-thumbnail ta. Okay, balakang. Oh. 1, 2, 3, 4, 5. Asa? Ikaw, Dora. Balakang. 1, 2. Buah Julakton ni mo matanda. Balakang kay hips. Hips ba hips? Sunod. Noo. Dini noo. Na naman na. 1, 2, 3. Ending. Noo. Sudah menguat je dah. 3, 4, 5. Buat na. Ge, ikaw day. Agtang ko na. Agtang mo na. Ikaw mas no. Ikaw agtang. Agtang nga. Hid. Ikaw. Bukaan ng forehead. Oh, correct. Balanghoy, kaon. Tandam dan. Sunod. Panga. Patay. Panga, kani. Ne. 1, 2, 3. Ano sa gayon? 4, 5. Bana. Ikaw during. Panga. Dead inside? Bana. Wait, sit ik? 3, 4, 5. Idot dong. Ikaw dong. Panga. Ngari ba dong? Dong. Tao. Iwan-iwan. Tahu. Oh, ku ala nagkuha na lang sa balanghoy. Ikaw, day, panga. Panga. Nakataka. Sige, umot. Diri ba? Panga. Api. Panga na. Masih pulrich kayo dua-dua. Ano kung kuha naman ni Zoy? Panga. Dini ba? Dini. Panga. Dini. Di man tulat ni. Kan to liog. Bumus-mus na lang ko. Ikaw da. Aw, ikaw to nagkakos panga. Ang panga kay Joe. Dini ba? Dili ang tit inside. Lo. Basta kataka. Maura to guys ang atong kuan challenge. Babay na. Sige na, kao na mo. Takis.